Pwede mo ni ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kugaan niya ang ilabi na makalalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalingo. Ang si Kenzie ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otro mong charot. Kenzie ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka taas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, mamusil. Kamplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige, kamplita na yung duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Di ba niyo, oy? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chololot, may angel nga charot. Ubos sa direksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Aquinoy. Bisag unsa ka pa chulula. Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Ako man kalupad sa langit. Ay! Kilokos ko wakli! Chololot, may angel nga charot. Okay mga higala, mga suki na mo sa kahanginan. Hala, pwesto na kamong tanan. Pahiluna na mo kaya ato lang sugdan ang bago og lahi na to nga sugilanon. Hala, pakuski na lang ang inyong mga radyo. Aron katong mga silingan nga, ang mga silingan ninyo nga way mga radyo makadungog po. Ilabi na katong wa pagkautang og radyo store ko. Katong wa pa'y mga radyo, hala pangutang na lang mo. Kay malingaw yun mo sa among mga drama. Na natay komedi, na aksyon, na ay makapadyamdamin, makapakikilig. Mura po na, at ba mo? Mura po na ba ka mo drama? Mga pangutang na lang mong daan. Katong may mga radyo, la pangutang na mong daan. Okay mga higala, di kita maglangan. Sugdan tanayon ang lahi o bag-utang sugilanon nga nakuluhan. Si Chololot, may angel, charot. Dito sa langit, may gubat ka na hitabo tali sa pundok nila ni Lucifer, ang anghel nga minibildi sa administrasyon sa itong Ginoo. Batok sa mga anghel nga naa sa administrasyon nga gipanguluhan ni Miguel Arcangel. Hantod ka nalupig ang pundok ni Lucifer o gilabay siya sa Ginoo ngadto sa impyerno. O bao na karoon ang himong teritoryo ni Lucifer, then siya mo'y naghari dito. Agaw mo si Fer! Yes, Dimoni. Kalimuot sa din sa imong ginharian, ay! Huwag ka magbutang ginigbisan usa na nakabuk aircon! Hoy, bayot nga demonyo. Ayaw pagreklamo kay maugyod ni dinhi. Wow! Taong kaig agaw oy! Huwag ka naman nagyaginig ice water! Ikaw ba? Kareklamador ba ni mo? Ngita kag silutan taka. Tingalig na limot ka nga ako'y agaon dinhi. Ako'y hari dinhi. Ay!
Kaminaw sa dinhiagaon, uy. Wa may mga laki. Ayaw kagol, Dimone. Ay, Naidaghan dito sa kalibutan. Ato silang gugton dito. Atong pangumbensihon ang mga tao dito nga magmasakop sa akong administrasyon. Hangtod nga mailog nato ang kalibutan. Tanaawng tag-unsa kaligon ang ilang pag-ila o pagtuo sa ilang Ginoo. Ilugon ta ang kalibutan, Dimone. Dito sa kalibutan, daghan na ang mga panghitabo nga binuhatan nila ni Lucio o Dimone. Mga daotang binuhatan nga iya sa mga demonyo. May mga gipanglugos, patay, tulis uguban pa. Ni kuya na pag-ayo ang mga daotang buhat nilang Lucio o Dimone. Sige! Pagpakadautan ka mo! Aron ba ako na ang inyong mga kalag? Milipang na pag-ayo ang mga daotang buhat sa kalibutan ug nagmaya ang duha sa ilang gibuhat. Unya, dito sa langit, Gipatapok tamong tanan. Kamong mga Angeles. May order gikan sa tong boss, si manager. Nagkinahanglan og tabang kanato ang mga tao sa kalibutan. Kay may grabe na mga dautan nga iya ni Lucio, ang hari sa kangiti. Bosasan taon tanggil ang mga binuhatan. Lakaw kamo sa kalibutan. Ug sansa ninyo ang mga dautan. Lakaw na kamo. Ug ikaw, sululot. Pabilin na. Ako, Captain. Oo, pabilin. Kaya doon na kay espesyal na misyon. Doon giapil pa dyan ko niya, Ari lang guta ko sa itong headquarters. Ako lay buhat sa mga trabahoon din, Di ka na mahimo. Kaya mao'y sugo ni manager nga ikaw mo hataga na ng espesyal na misyon. Unsa ba akong misyon, Captain? Usa sa mga pinangga ni manager dito sa kalibutan. Hapit na mailog ni Lucifer. Busa tabangan mo siya. Kay murag mo backslide na ang maong tao. Gisalikway na niya ang atong manager, si Bossing. Og dili siya gusto nga mailog siya ni Lucifer. Busa tuwa rin siya, sululot. Ikaw na'y bahala ka niya. Pero unsa ba akong buhaton niya, Ako sultihan nga ayaw anak nila kay mga demonyo na mga bati nagnawa. Imo na ng diskarte, sululot. Kung unsaon mo. Basta ang mahinungdanon nga mabalik na ang iyang pagtuo pagsalig sa itong Ginoo ni manager. Lakaw na, sululot. Adtuwa na siya. Kinsa maiyangan, Captain? Siya si Jumong. Ano ako ba magagihatagan ni Miss Yuna, Kadaghan na mo din, pero nga ako pa mangyon. Ayaw pagreklamo, sululot. Uy, manager! Sorry, nakadungog na ka sa akong self. Lakaw na, sululot. Ug gamita ka ng imong gahum na akong gihatag kanino.
Sige na. Aron magangit sag ka. Kay waiw kay laing trabaho dinhi. Sige ka lang panghingo ko. Ang dadang. Manager sa doy. Naginautan pag niya ako pagpangingo ko. Lakaw na. Pronto. Insigida. Ay! O lagi manager. Adto na ko. Ay, basa-basa para ba ni akong pako Bago man akong ipatinaan ay kanindot nga color ba? Mana modern. Sige, ato na ko. Pabot! Kanindot yun kung maglupad. Wadi alimut ay hayahay kay dinis ibabaw. Pero, asam ka ko nitong pa? Hala, murag ngit-ngit naman di is ubos. Ay, nagabian man di ay ko. Hala, kuyawa sa itong mabuntagan ko diri nga wa pagkatumpa. Murata aning adis nga wa pagkatumpa. Ay, mutugpan ako magpaubos ko. Kay dili kay makita. Ngit-ngit manggod. Magpaubos ko. Oops! Oh! Ay! Niya, murag ubos-ubos na ko. Pero, daw di ko maghapon kay maklaro. Pastilan, ngit-ngit naman din nilis kalibutan, asa man ikaw ni mo tumpa? Ay, unsa man ni, nga naman ay, ginoo ko, nasangit man di ay ko. Hala, kaawawaan ni, may gani kay white tao. Unsa man sa nakasangit na ko, dili man sa nikahoy kay wa may sanga. Dili sa poste kay way mga kuryente. Unsa man di ay ni? Hala! Panaptun! Unsa man ni panaptuna? Kanagan magkulor ani? Ay hala, flagpole man di ay ni. Baka di malas ko baya. Ay, kalis ko baya ani, Puro ba itong bumba nga may buto kakusugan ko? Unsa naman Nagkubat man na din Unsa man na nilugar raw Karoon na may gubat din Kadiyot kining palapton kining bandiras flagpole tan-awon ko ni unsa ning bandiraha. Oh my God! Bandira kinis Iraq! Ni ako si Iraq! Manager, nasaag ko. Tabangi ko, oy. Taga ni mong manager? Ay! Kusok sa hangin. Ay! Nakalit ko. Kusok sa hangin. Nadaan ko sa hangin.
Ah, Nauli na Spark Jumong nang. wa pa man, oy. Ambot og asa na sa tong bataa. Labing siguro, hubog na sa to inig uli. Hahay. Naunsa naman ni Spark Jumong, oy. Sukad lang nga namatay ang asawag mga anak. Naingon na siya anak. Murag desperado na gagay siya. Nang mayang. Padama sa nisising gibati, oy. Pero, kasayo ba sa niyang nabiyudo, oy? Da. Di ta siya mabasol nga maingon ana oy boding. Kay gisakitan gyud kay na siya sa nahitabo oy. Pinangga gud kay to niya ang iyang asawa ug mga anak gud. Buutan biya kay nang tawhana sa buhi pa ang iyang asawa ug mga anak. Pero karon ay ambot unsaon ko ka na bataa boding. Nang mayang, kapamahaw na ka nang mayang. Kay ba ako natural na nimo nang mayang. Pero, bida, nganong mag-uol mas Jumong? Nga, naamay na kang babae diya nga mahimo niyang pangasawon? Ikaw ding. Ha? Masugot kang makigminyo kang Jomong? Bida sa di mo nang mayang, uy. Wag yung kailaing nakita nang. Ako ragad. Di taon may katalo sa Jumong, uy. Parehas na may mga laki. Ilom dia boding oy. Ay pagilas-silas. Oh, nung samaras ng mayang. Hilas-hilas ko taon. Laki taon ko nang, uy. Sokol magay ko bagay. Bisag dinong gabay pa. Unsay mo sa laki nang mahimo kay nako. Nya. Magkahimo kang mangihi, magbarog. Nang mayang na yan. Tawa biya. Ayaw na lang. Lahi man na. Lain na Hoy, buding. Buding. Nang mayang. Suod man gud kay mog si Jomong no. Tambag-tambagi kano na. Ayaw ka bala ka ng mayang. Dili mahitabong pasagdan ko na Sparks Jumong. ¿Quién será la que me quiere a mí? ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Quién será la que me dé su amor? ¿Quién será? ¿Quién será? Yo no sé si la podré encontrar. Hala, uy. Dili naman na ako kakayab sa ako mga pakwa. Ngano man ni, uy. Ay! Maudi ay. Nabanggi ang usan ako kapakwa. Kaahak ba yan, uy? Katug yung flagpole, may kaingon ba? Kung wa palang utak ko masangit atong kanahang flagpole, di utak mabali ang usan ako kapakwa. Maudi ay. Na kung ikapay-kapay na ko kumapako, mura kong magtakilin. Ahak ba yan niyo eh? Ipawilding na sad ni. Ay, may nalang ganit na wanay hangin. Nadakos hangin. Pero, nahibaw na kung kinsay nagpadaan ng hangin. Si manager. Doy. Ay, pinangga dyan kong manager da. Pero, asa mga kudadaan ng hangina? Ay, husto. Naibagod siya. Gawa kong katultol na yung giingong Jomong. Kay nalimot kong pangutana niya. Ay, maayo yung manager da. Understanding kay na siya. Asa kakuha ni Tugpa, eh? Asa kakuha ni Landing? Agaw, noon siya. Naglakaw. Hubog. At timanaga na siya di mo ni. Kay ato na. Yes, Agaw Lucio. Ako siya.
Ikaw no, kutob sa mga lalaki lang pinagwapo dahil kag-ingon nga ako na. Hala, sige. Sige. Imo na lang siya agad. Kaya ako magbitaw na siya. Ako'y magkapanag-iyas sa iyang kanal. Iyan ang ibaligya nako. Mao ang kawin. Imo ang iyang ikalag. Pero ako ang iyang lawat. Tunto kang bayuta ka. Bayot nga demonyo. Ngano ka agawan? Unsay pagtuo mo nako. Dili sa mo kaon o gunod. Basta sa di ay kagawan. Mukilaw pot. Sabi ay. Mabukog og maunod. Basta dunay ugat. Makilaw tag ko, no? Basta doon na pabuan-buan. Alis ko kaya na. Pakagot. Magkailayos laki sa jumong. Guwapo. Ay, kasulan na. Init rin pa rin ko. Sungagko na karoon. Kuninit ang imo mo. Pues, ato ng pabugnaon. Kay kaya ko. Ha? Isama ka. Saka? Ako ang imong dream girl. Usa? Dili ba ang imong ipakita? Kanang puti? Nindot og lawas? Taos og buhok? Taos og barok? Pues, look at me. Ay! Lagom sa na kagilok. What? Oh, sa na? Uwat din ang lagom sa mga ilok. Diyan na ka. Wow ka na, lagom mga ilok. May uwat mo yun. Masakit. Salbayas. Anong lago mo sa diyan ang ilok ko ay? Mauna. Dili mamamutang og tawan. Ayun, sa mo ka. Batogo. Samo ka rin. Paka ka mo. Nang bayong. Miabot as first job mo nang Sagdi lang na siya eh. Ay nalalag sa muka. Ilaing na ba nagsamukon basta hubog? Dayo na ba na siya pangulata? Ha? Nga naman ang mayang. Kikulata na ka na niya? Dili inoon ako. Si Lupin. Naigo na sa kumo ni Jomong. Hahay. Dako na kay kausaban ang akong anak buding. Dili na siya ang Jomong kaniadto nga buotan kaayo. Karon maldito na ang Jomong nga imong makita niya. Ay! Unsa gudron? Lo, sa marunoy. Ha? Sumukal! Sama pa niya! Nang bayong! Nang bayong! Opo. Nasukot na si Jomong. Sama na! Bantay nang! Do!